Amen. Makapanglingkod ta igsoon. Hallelujah. Nayo sa ka-vlogger, kung aware siguro mo, sikat ni siya igsoon sa social media. Niyang iyang trabaho is mingaw kayo kay siya rang usa magbuhat-buhat. Nya sayang gitrabahuan kay naa siya'y permi tawgon, naa siya'y permi istoryaon, pero kining iyang istoryaon, iyang tawgon dili mo tubag. Ang iyang buhaton, inigtawag niya, moingon siya, "Oh, mga bakala, tana." Ang mga bakala, dili mo tubag. Nya, magyaw-yaw siya kay mga gahi manugo. Usahay, inigyaw-yaw niya ang mga bakala kay mo ingon rag, muana ra kay mga gahi manugo, di maminaw niya. Usa na yang trabaho. Nagtrabaho siya sa Netherlands. Nya dayon igsuon, kini nga mga bakala kay kuanan siya kanang hugawan siya. Kay dili man limpyo ang iyahang gitrabahuan. Ug ang rason igsuon nganong kini iyahang gitrabahuan dili mo tubag ang mga bakala kay ngano baka man motubag din ang baka. Oh, di ba? Wa mo kaget sa akong joke. Pasensya kay igsoon ha kay. Wa jud ko'y sense of humor si Pastor James Regina. So karong kabuntagon, dili ta maghisgot sa mga baka. Maghisgot ta about sa mga karnero. Amen? Amen. Okay, so first slide, arita sa unsay characteristics sa usa ka karnero. Ana ni siya Okay. So number 1, ang usa ka karnero kay gentle and calm na siya. So ang mga karnero kay peaceful na sila, dili na sila aggressive. Meaning, dili ni mangaway ang mga karnero, mas mangaway pang kanding, masungayon pa kas kanding, inigtugway ni mo, na ibong nakagisungay imong tiil. Kay nga naman, kalma ra kay ni ang mga karnero, dili ni sila mga tak. Naani sila'y gentle behavior ang mga sheep. Ikaduha, social ni siya. Di ni siya social nga. Ka-social ni mo oy. Meaning, dili ni siya mabuhi nga mag-inusara. Ang mga karnero dapat usa ni siya, naa ni siya sa usa ka panon. Kay nga naman, dili ni siya maka-feel ni siya unsafe kung siya rang mag-inusara. Mauna nga, magdunga ni sila kaon, magdunga ni sila adto anang lugara, tungod kay ang usa ka characteristic sa usa ka sheep is social. Ikatulo, ang karnero is followers na sila, good followers. Ang mga karnero, need na sila og shepherd. Kay nga naman, maunay mo guide nila og nindot na sila pasundo nigsuon kay di magsupak-supak. Ang karnero, naa na sila'y good memory. Maka-recognize na sila sa imong naong kung ikaw ang tagbantay. Maka-hinumdum na sila sa lugar, diini mo sila gipa-pasture, gipa-sibsib. Maka-hinumdum sila sa lugar, diin sila niinom og tubig. Maka-hinumdum sila sa lugar, diin paminaw nila, safe sila. O ang mga karnero, vulnerable na sila. No? Nganong vulnerable man? Kaya wala na sila'y hait nga ngipon o claws, unsay na? Claws nga mo defend sa ilang self ba, sa dihang na ay mo attack nila. Mauna nga ang mga karnero, sa dihang alone sila, mahadlok sila, kay paborito kay ni silang kanon sa mga leon, sa wolves, sa hyenas, kay nga naman di man sila ka-protect sa ilang self. Okay, so karong kabuntagon, ang atong title is Jesus the Good Shepherd. Ingnan mo tapad, Jesus the Good Shepherd. Arita sa pulong sa Dios, John chapter 10 verse 11. I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Bisaya,
Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay, andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Sa Old Covenant, si God, si Yahweh, gitawag sa mga Israelites og shepherd. Sa time ni Jesus, iyang gitawag ang iyang kagalingon og shepherd. Kay Dios man siya. Amen? Nganong gikuan man ni Jesus ang shepherd. Kay ngano sa ilang panahon igsuon sa mga Jewish is usagid sa ilahang naandan nga mag-atiman og mga karnero. Kay number 1, usa sa gisugo sa Ginoo nga sacrifice sila. Ug ang usa sa mga i-sacrifice nila kay ang mga karnero. Ug gikuan ni Jesus as siya ang good shepherd para masabtan sa mga tao nga dali nilang masabtan nga unsa di ay ang relasyon ngadto sa mga karnero o sa magbalantay. Amen? Di ba kita kung natay kanding, namuhitag kanding sa atua, mag-build na siya og relationship, no? Kay ngano imong atimanon, imong itugway, imong pasilungan kung mag-uwan, imong tabangan kung manganak, same rapod na siya sa usa ka magbalantay sa karnero. Mao nga girelate ni Jesus ang iyang kaugalingon as a good shepherd ngadto sa mga karnero. Kung makabasa mo sa inyong Bible ug mga karnero igsuon, meaning ana kita na gipasabot sa Dios. Mga tao na nga naay relasyon ngadto sa Dios. Akong balikon, mga tao nga naay relasyon ngadto ni Jesus. Nganuman, dili tanan naay relasyon sa Dios. Dili tanan mga karnero sa Dios. Amen? Kay the sheep hears my voice. Kadto lang nga mga karnero ang nakadungog sa tingog sa Dios. O kung nakadungog ka sa tingog sa Dios, sa pagtawag sa Dios nimo, meaning usa ka sa mga karnero sa Ginoo. Klaro ra igsoon? So kung makabasa mo sheep, mga karnero, ikaw na ug ako. Amen? Hallelujah. So arita sa unsa din ni mga buluhaton, duties sa usa ka shepherd, usa ka magbalantay. Number 1, the shepherd takes them to good pasture. No? Leading the animals to good pasture and water sources. So, inikabuntag, ang kaning magbalantay sa karnero, iyan nang i-open ang gate sa sheepfold. Iyang tawgon ang iyang mga karnero, o gawas na mo. Kay ngano, daluna niya padung adto sa sibsibanan. Daluna niya kung asa na ay nindot daghan nga mga grass. Mo-travel na sila igsuon. Dayon, ang buhaton sa usa ka good shepherd o sa usa ka magbalantay is iyan ning tultulan asa ang daghang pagkaon, asa ang naay tubig. Kay ngano man magbalantay man siya. Amen? O while mag-travel na sila igsuon, dili na plain ang ilang agianan. Usahay makaagi na sila og mga kabatuan, usahay masamad ang mga karnero kay makaagi sila og sampiniton. Pero ang good shepherd, ang usa ka magbalantay, iyan ang atimanon adlaw-adlaw para lang makakaon ang mga sheep. Usahay sa atong kinabuhi, muratag mga karnero, nga wata kahibaw ba, nagkasaag-saag na ta, Lord, asa ko mangita, labi na sa financial, no? Nga, para na to, wala manggikoy padulngan, ani? Pero igsoon, di na to kalimtan, nga naatay good shepherd, si Jesus. Nga usahay para na to, murag layo pa magkayo ang green pasture, Lord. Murag layo pa magkayo ang imong panalangin. Pero sa dihang ang usa ka karnero, sa dihang kita mga anak sa Dios, kaantiguta mo follow sa tingog sa Dios, nga diri lang anak, pag gamay na lang gid nga pag-antos, makaksibsib na ka.
Gamay na lang gid nga pag-antos, padaki pa ang imong pagtuo, tubagon nako ang imong gikinahanglan. Kay ngano man igsoon, si Jesus, ang atong Dios, siya si Jehovah Jireh. Amen? He won't neglect us. He won't leave us on our own. Dili gid ta pasagdan sa atong buhi nga Dios. Inay mong tapad na kagikinahanglan karon? Dili ta pasagdan sa atong buhi nga Dios. Amen? Psalms 23 Psalms 23 1 to 2. The Lord is my shepherd. I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. Amen? Ang akong Diyos, mao ang akong magbalantay. Walay makulang kanako. Meaning gani, walay makulang kanako o kanimo igsuon. Tanan nimo nga gikinahanglan, giprovide na sa atong buhi nga Dios. Kay siya ang atong magbalantay. Amen? Giatimanta sa Ginoo matag adlaw nga abi na to, Lord, wa na ko'y pagkaon, wa na ko'y pamiliti sa eskwelahan, pero igsuon ang pulong sa Dios na pahinumdom nato nga matag segundo sa atong kinabuhi, walay nakulang nato. Amen? He makes me lie down in green pastures. Siya gayud ang mo provide sa tanan natong gikinahanglan. Giyahan gayud ta sa Dios kung unsay angayan natong buhaton. Ug ang nakanindot igsoon, He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. Nga sa dihang gibati nimo nga matud pa sa tong song leader, Ginoo, giuhaw mi sa imong presensya. Ug ang presensya sa Dios igsoon is always open. The question is, unsa ka open ang imong kasing-kasing nga mangita sa Dios? Amen? Nga sa dihang mangita ta sa Dios, sa dihang mo inom ta sa iyahang tubig, nga maoy makatagbaw nato ang presensya sa Dios, then He refreshes our soul. Amen? Nga sa dihang magampo ta, Lord, gimingaw gid ko nimo. Ginoo, gusto ko makigistorya nimo. Lord, tagbawa ang akong kalag, ang akong espiritu. Ug igsuon dili gayud ta pakyason sa Dios. Makainom ta sa tubig nga gihatag sa Dios. Hallelujah. Ikaduha nga buhaton sa usa ka shepherd igsuon, He protects the sheep from danger. No? So the shepherd protects the sheep from danger, watching for dangers like predators or thieves and keeping the flock safe. Ini kagabi sa panahon sa mga Jewish nga igsuon, common kaayo ni nga manggawas ang lion, ang wolves, panthers, leopards, bears, hyenas sa countryside. Mauna nga kung mabasahan nato ang life ni David as a shepherd, naka-encounter siya sa 1 Samuel 17 verse 34 to 35 nga iyang nakapatay siya lion o bear. Kay nga naman igsuon, favorite kaayo ning kanon sa mga lion ang mga karnero. Kay di ba number 1, vulnerable. Di sila ka-defend sa ilang self. Predator ni sila igsuon. Di sila wa sila mabuhat. Mauna nga nanginahanglan sila ug usa ka good shepherd. Ug ang buhaton sa usa ka magbalantay, kada bantay niya karnero, kay naadyo na siya duha ka buok dalon igsuon. Di ko mamunal ha. Okay. So, unsa may salamat kayo bitaw. Actually, igsuon late jud ko nga nag-inform og kuan jud ni kay grasya na gini sa Ginoo nga ma-deliver nako ang word karong kabuntagon kay kuan na kay ni siya kanang late ba nga gikuan sa kuha. Okay, so pasalamat tay ko ni Judalo nga
late night na ko, nag-message niya, og nagipangitaan, gigo niya paagi, igsoon ko'y Loy, nanginahanglan, gigo aning butanga, Loy. So duha ka butang, ang dalon-dalon sa usa ka magbalantay, sa usa ka shepherd, kung mag-atiman siya sa usa ka karnero, sa dihang ipagawas na niya para pasibsibon, pakanon. Number 1 is ang staff o ang rod. Okay. So kani, mauni ang staff. Imagine na lang ninyo, igsoon nga, nani ko nun siya kuan-kuan ka ng curve-curve. Naman po'y curve, gamay lang. Okay. So ang staff, mas taas ni siya, mas thin, mas nipis, nga naay hook, para igsuon, unsay gamit sa staff? Para ni siya pag-guide sa mga karnero. Amen? So, kung ang mga karnero, di ba magtapok magina sila, no? Di magina sila magbuwag. Kung naayo sa kakarnero nga nabuwag, anao na siya sa mga bagbalantay. O, diri, daplin. O, gamito ni niya pag-rescue sa usa ka karnero nga nanginahanglan sa iyang tabang. So sama nato mga Kristohanon, mga anak sa Dios, mga karnero sa Dios, sa dihang nilapas na ta sa sakto nga dalan, sa dihang wa na ta nasubay sa pulong sa Dios, ang staff sa Ginoo as magbalantay, mauni mo guide nato. Mauna mo ingon nato, anak, ops, di ka mo adto kay makadaot na nimo. Anak, ops, sayop na imong gihuna-huna, di na maayo. Anak, dili maayo nga di ka mahimong mapaubsanon. Ops, dili maayo anak nga mahimo kang dili mapasayloon. Ngano man igsuon, naatay good shepherd, si Jesus. No? Siya ang atong magbalantay. Ug di siya musugot nga kitang mga anak sa Dios magkatibulaag. Dili siya musugot nga kitang mga anak sa Dios wala na hisubay siyang pulong. Kay ngano man naay kaaway, naay leon nga nagtuyok-tuyok nato 24/7 ready to attack sa mga vulnerable nga mga karnero. Ug mahimo lang tang vulnerable igsuon sa dihang di ta mahimong mainampuon. Amen? Kay ang lion, nangita ra na siya time nga tukbon ka. Nangita ra na siya gamay kay nga bikil. Oy, wa nagampo ay. Wa na, gitirahan din ka sa imong emosyon, gitirahan din ka sa imong hunahuna, gitirahan dayon ka sa pamilya, gitirahan dayon ka sa imong relasyon, sa imong silingan. Kay ngano man igsuon, nanginahanglan ta og good shepherd, magbalantay. Sumauna nga ang Ginoo, si Jesus, di gid siya mosugot nga ang iyang mga anak magkatibulaan. Amen? Ug ang ikaduha nga dalon sa usa ka magbalantay is ang rod. Imagine na lang ninyo igsuon nga mao ni siya iyang porma. Mas gamay ni siya kaysa staff, short no, heavy, bugat gid doon siya igsuon. Ug unsa may purpose aning rod? Ang purpose ani is to protect sa mga wolves, lion nga buot mutukob sa mga karnero. So ang buhaton sa usa ka magbalantay, while nagsigig pangaon ang mga karnero, ang usa ka magbalantay is alert. Magsige na siya tanaw, kinsa maning wa naminaw ron? Naminaw dahil. Ana na sila. Ang usa ka magbalantay, alert na siya nga mutanaw sa mga karnero nga padung na masaag. Nya igpadung na masaag, ang leon nagpaabot ready to tukob nimo. Ug ang buhaton sa usa ka magbalantay, ang kaning wala na puspos ni Kuya Ber. Ang kaning akong gidala is mauni iyang gamiton para pagpuspos sa mga animals nga buot mutukob sa karnero kay di man ka defend. Amen? Dili man kasukol ang karnero igsoon.
Bintaha man tong kanding kay manungay man. No, na may sungay. Ang karnero igsuon kay gentle. Mauna nga nanginahanglan silag usa ka magbalantay. Ug mauna igsuon nga naka-encounter si David og lion ug bear kay nganuman tinuod man gini nga favorite kay ni silang kanon. Okay. So matod ang preceding verses sa chapter 10, 11 igsoon kay naa sa John chapter 10, 10. The thief comes only to steal, kill, and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Ang kaning buti pasabot ni Jesus, ug si Jesus mismo ang nagsulti ani, is para ni siya sa mga Parisiyo. Intended ni para nila igsuon. Ug nganong gi-compare man ang mga Parisiyo sa devil. Tungod kay na kuanan sila ba? Unsay na nakuanan nilang hunahuna nga magbuhat og mga dautan. Ug ang kaning ang Greek word sa devil igsuon means slanderer. Bakakon ang yawa. Ug moingon ganita og yawa, di na nato amigo ha. Basig inyong amiguhon. Basig magsige pa mo tabi-tabi kay friends mo. Hoy, igsoon nato ingnon in Jesus name. Amen. Kay ato nang kaaway. Ang yawa, isang iyang buhat is to defame us. Maghatag siyag mga bakak para lang pagdaot sa atong dungog. Ang yawa is harmful. Nagdala ni siya kasamok, kasaypanan, nagdala ni siya kadaot, igsuon, mauni ang buhat sa usa ka leon, according sa 1 Peter, nga naglibot-libot nato 24/7. O ang nakanindot nga naatay Jesus, the good shepherd, nga andam nga mo protect nato. Amen? Andam siya nga mo bunal, andam siya nga mo kuan sa yawa igsoon para lang nato nga mga karnero sa Dios. Amen? Ang yawa is evil, bad. Di na siya maayo, wa jud kay mahunahunaan nga mga maayo nga butang nga buhaton sa yawa. Kay nganuman, mga anak ta sa Dios, maningkamot na siya pagbira nimo, maningkamot na siya pagbutang og mga negatibo sa imong hunahuna para lang di ka makapadayon pagpangalagad sa Dios. Kay nganuman ang iyang hunahuna puros dautan. Gusto niya nga gubon ang imong kinabuhi, ang imong relasyon. Dautan siya og dili maluluyon. Bangis. Usa siya ka bangis. No? Kung ang lion is mahadlok ta, tungod kay bangis, ingana ang yawa igsuon, way kaluoy. Wa na siya'y kaluoy sa mga karnero nga gentle. Wa na siya'y kaluoy nato igsuon. Nagtuday mo nga friends ta sa yawa. Nagtuday siya nga maluoy siya, human kaniya tintala. No! Inig human niya og tintali mo igsuon. Ingnon ka, sige anak, adto ta. Malipay lagi kanhi, nindot kayo ni. Nakay daghang friends nga to. Pero sa dihang matintal ka, sa dihang madala ka, sa hunghong sa yawa, tungod kay siya bakakon, slanderer, inighuman ana igsuon, pasagdan ka. Amen? Mauna nga, ang uban nato nga mga Kristohanon, wala na nakabalik sa ilang pagpangalagad sa Dios. Kay nganuman, tungod kay ang bakakon nga yawa nga nagsaad nilag nindot maayo, bati day ang padulngan. Ug asa naman ron ang uban igsuon, wala na sila nakasubay, wala na sila nakapangalagad pagbalik sa Dios. Kay nganuman, gitintal sila, gibakakan sila sa yawa. Ug mauna ang buhat sa yawa pag-destroy sa atong kinabuhi. Kining still igsuon, pagkawat,
tanan nga maayo nga naa nato. Unsa may maayo nga naa nato? Number 1, family. Atong mga kamtangan, atong peace of mind, no? Atong kwarta. Buot na nga kawaton sa yawa. Kay di gid siya malipay sa mga butang nga gihatag sa Dios nga mga maayo, no? Opposite kay sila no. Ang yawa gusto nga mag-alaot imong kinabuhi. Ang gihatag, ang gi-offer ni Jesus, nindot nga kinabuhi. Ug ang tanang nindot nga kinabuhi nga naa nimo, buot na kuhaon sa yawa. Iyang kuhaon, iyang kawaton para pag-destroy sa imong kinabuhi. Amen? Ignay mong tapad, amen ba, Igsoon? Amen. Buot sa yawa nga i-destroy ang imong life. Buot niya nga patyo ng imong pagtuo sa Dios. Ang kaning destroy igsuon is gusto sa kaaway kung nakabantay mo nga sa dihang maningkamot na ka pagpangalagad sa Dios bag-o pa ka sa Ginoo. Padalaan kag mga tao nga maka-influence nimo sa mga bati nga mga butang. Padalaan ka niyag mga bati nga mga huna-huna. Padalaan ka niyag mga bati nga desire. Kaysa dihang imo nang mabuhat, why laing kalipay ang yawa, pag-destroy, pagguba sa imong pamilya. Pagguba sa imong relasyon sa bana o asawa. Amen? Mga minyo? Walay laing buhat ang kaaway pag-destroy sa matag relasyon nga gibuhat sa Dios. Sa matag relasyon nga ang Ginoo nagpatunga sa matag bana o asawa kay nganuman maunay tuyo sa kaaway pag-destroy sa atong kaminyoon. Mao nga bana o asawa dapat mahimo tang mainampuon sa Dios. Dapat abtik ta. Kung unsay buhat sa kaaway kay nganuman gusto niya o favorite kaayo niya nga i-destroy ang imong pamilya. Kaysa dihang ma-destroy ang manag-asawag bana, maguba ang pamilya. O dili malipay ang ginawa na igsoon. Amen? Mga anak ta sa Dios. Pinangga ta sa Ginoo. Jesus is our good shepherd. Ang kaaway buot, maningkamot siya pag-destroy. But salamat sa Ginoo nga iyang gipadala iyang bugtong anak nga si Jesus para pag-protect nato sa tanang schemes nga buhaton sa kaaway. Pag summer camp sa Suba Basbas, akong ipamatuod ninyo igsuon nga ang kaning word nga protect kay tinuod gayud ni buhi gid ang pulong sa Dios. Kay ako na to ang time nga mag-share sa word. Ang akong na-assign ato is the sheep hears my voice. Kung kita usa ka mga karnero, makadungog gid ta sa tingog sa Dios. Amen? Makadungog gid ta sa leading sa Holy Spirit. Makadungog ta, Lord, kung nagampo ka, Ginoo, unsay ang ayan akong buhaton, makadungog ka. Kung wapa kay relasyon sa Ginoo, nakadungog ka sa pagtawag sa Dios, tinuod ka nga anak sa Dios, makadungog jud ka sa tingog sa Dios. So, ako na tong schedule nga mo share sa mga batanon sa summer camp last month o karon nga month. Og nagtap-tap man ang mga batanon igsuon kay naman sila i-follow, di ba? Kay mo follow sila through hearing. Maminaw lang sa tingog nga i-instruct sa ilaha. So naman to'y table nga white. Nya kami ni Pastor James kay tapad mi. Nya usually maulingkod siya sa lugar nga akong gibarugan kay nagbarug man ko. Nya nipuli ko niya igsuon. Nya mga batanon busy na kay sila gitap-tapan, naminaw silang mga activities. Kusog kaayo ang hangin.
As in, kusog jud kaayo. Nya kayang ingana kadakon nga speaker na naigo man siya sa trapal. So ma-move siya. Nya wa may kabantay, ako nagbarog, si Pastor James naglingkod. Nya ang among atubangan kay mixer, mga electric fan, mga cellphone nga gipang charge. Tungod sa kakusog nga hangin, bugs! Nahagba ang speaker sa akong atubangan. Nya, kung naday ka sa kanang kuyaw nga sitwasyon, ma-mental block day ka no, or waka kabaon sa imong buhaton ba? So ang akong gibuhat, ni tanaw ra ko igsoon, hula, ni ana ra ko. Pero wala pa jud ni sink in sa akong hunahuna. Unsa day mga possibilities nga mahitabo sa usa ka tawo kung mabagsakan siya og speaker nga bugat kaayo. Nya, naratol po siguro to si Pastor James nga naglingkod-lingkod. Iyang gidali-dali og kuha alsa ang speaker. Nya, di man siya kadaog kay bugat man. Naay nakakita na mo si Sir to, okay sa to. Katong taga Suba Basbas og si Kuya Imik. Nagdali-dali sila og duol. Niya na sila hala. Nya, pagtabang na niya, pagpabarog sa speaker suon. Dito na nangurog na ko sa kahadlo ko hala. Kung naigo ang akong ulo, stiff neck ra siguro no. Di igsuon ko yapan gid siguro ko ato. Nya, nakaana ko ba nga? Grabiha gid ay ang Ginoo mo proteksyon sa iyang mga anak. Kay pagkagabi ana, naay nahitabo nga kuan-kuan kunuhay sa mga campers. Ug akong gi-share sa grupo nila ni Precious nga ang atong Dios, si Jesus, ang atong good shepherd. Siya ang atong magbalantay. Mao nga di ta ngayang mahadlok. Natistingan bitaw ko pagkaugma na igsuon sa akong gi-share. Mao to nga pagkahagba gid igsuon, dito na ko nakaana ko, Lord, thank you nga wa ko naigo ang akong ulo. Kay kung naigo ang akong bali gid siguro ko. Wa na, di gid siguro ko kabarog igsuon. Ug ang akong gipasalamatan sa Ginoo nga walay bisan unsa, bisan kinsa nga na kuanan ato ba. Ug ang nakamilagro, ikaduha nga gibuhat sa Ginoo igsuon. Kay ang daan na kaayo nga mixer, wala na unsa. Katong ana-ana bitaw sa mga mic, volume. Ug kahibaw mo unsa ray naguba igsoon, 3 ka buok wire sa cellphone ang naputol. Makaputol mo wire? Di. Lisod no. Manginahanglan pa ta gunting no. Di magita kabali o gananaon ra nato. Tungod sa kakusog sa impact, automatic ang 3 ka wire na nga putol. Ug di ko ka-imagine kung ang ako tong kaugalingon maoy ni saw. Wa na igsoon, di jud ko ka-imagine. Mao nga ang atong buhi nga Dios, tinuod gayud nga siya ang mo protect sa iyang mga kaanakan. Amen? Ato sa Tagalog, masipang pakpak ang atong buhi nga Dios. Ngano man igsoon, siya ang atong good shepherd, si Jesus. Psalms 23 verse 3 to 4. He guides me along the right paths for his name's sake. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Amen? Your rod and your staff, they comfort me. Sa dihang naata, sa kabubuton sa Dios, sa dihang naglakaw ta matag adlaw, diha sa Dios, wala gayud tay angay nga kabalakan. Because Jesus is our good shepherd. Amen? Tanan natong gikinahanglan gi-provide sa Dios. Ug dili lang kana igsuon, ang iyang rod nga maoy mo protect nato against sa yawa nga naningkamot pagguba sa imong kinabuhi. Ug ang staff sa Dios nga maoy mutabang nato pagiya sa sakto nga dalan, maka-rest assured ta ug makahatag ni nato og comfort.
nga ang atong buhi nga Dios dili ug dili gid ta niya biyaan. Amen? Even the darkest valley, I will fear no evil. Di gid ta mahadlok bisan pag sa walog, sa kangit-ngit, sa kalibutan. Di og dili ta mahadlok kay nganuman. Kumplito ang atong magbalantay. Nga mo protect nato, mo provide nato, mo guide nato. Amen? Atong Tagalog masipang pakpak atong buhi nga Dios. Hallelujah. Number 3, ang usa ka duty sa usa ka good shepherd takes care of the sheep. Mauni ang iyang buhat to check for injuries or illness and treating them if they needed. No? When they are sick or hurt. Ang mga karnero igsuon, maglakaw na sila sa dili patag. Ang uban na nila mo katkat pa sa mga bukid-bukid, nya nanay mga bato nga pwede makasamad sa ilang mga tiil. Nanay turns and bushes, mga hait nga mga tanom nga naay mga para sa tong gipakita baka nang sige na tunok nga pwede nga makasamad sa ilang mga panit while naglakaw sila. Ug ang buhaton sa usa ka good shepherd, sa usa ka magbalantay, inig-end na sa adlaw, iya na nang tapukon ang mga karnero. Ali na mo, ug iya nang pasudlon sa sheepfold, sa ilahang tangkal, kung sa atua pa. Ug before na sila makasud, as a good shepherd, igsuon, iya nang i-check kung ang mga karnero, wala ba'y samad ang tiil? Wala ba nagluya? Wala ba nang inahanglan sa iyang tabang? Kay nga naman, iya man ang trabaho ang pag-atiman. Iya nang trabaho nga sa dihang masamad, iya nang ayu, iya nang tambalan. Sa dihang naay mga tunok nga ni suksok, iya nang kuhaon. Ang usa ka magbalantay, iyahang atimanon ang mga karnero. Ug sama ni Jesus sa ato ang kinabuhi, mauna ang trabaho sa Dios. Ang pag-ayo sa nasakitan nimo nga balatian, na hurt ba ka karon igsoon? Ug ang pag-ayo sa imuhang physical nga balatian. Ug tinuod gayud nga ang atong buhi nga Dios, Jesus, our good shepherd, siya ang atong Dios nga nag-atiman nato sa dihang masakita. Amen? Nga bisan usahay watay tambal imnon pero naayo ta. Kay nganuman nitawag ta sa Dios. Si Lian igsuon nga na-admit karon lang si manahuna. Gipamatud-an sa Ginoo nga sa dihang mutawag ta niya, siya ang Dios nga moayo. Mananambal, amen? O karon igsuon nakauban nato si Lian, amen? Ato tagag masipang pakpak atong buhi nga Dios. Si Ate Rising, mama ni Ma'am Rialo nga na-admit karon, nga abi nila og naay abnormalities sa iyang heart. Pero igsuon milagro kaayo sa Dios nga mga miaging adlaw ang result sa iyang to the echo og ECG is normal igsuon. Giingnan siya sa doktor nga, ma'am, guwapa kaayo ang imong kasing-kasing physical heart. Ngano man igsuon kay sa dihang musangpit ta sa Dios, naa ang atong maayo nga magbalantay, nga andam nga maminaw nato. Andam siya nga mutan-aw sa mga bahin sa atong kinabuhi kung unsay kinahanglan ana nga mga tambal. Ug usa lang kahikap sa Dios, arang siya nga makaayo sa imong balatian. Amen? Ug usa nga akong gipasalamatan sa Ginoo igsoon, si Lula Piring. Ang iyang edad is 82. Na mild stroke siya pila ka buwan milabay.
O imagine nimo igsoon sa iyang edad na mild stroke, di siya paulion sa doktor, kay ma'am, malipong pagindi siya. Pero pasalamat ta sa Dios nga naa si Jesus ang atong good shepherd. Unsay mahitabo igsoon kung mild stroke ang tao? Kasagaran di ba na ay mahiwi, madili matarong na ang movement, no? Pero ang milagro sa Dios nakita nato karon nga walay bisan usa sa iyang party sa lawas nga naapektuhan. Amen? Tungod na ni Jesus ang atong good shepherd. Amen? Atong tagaan og masipang pakpak ang Dios. Hallelujah. Not just our physical body ang arang nga ayuhon sa Dios. Si Jesus had arang siya nga moayo sa atong emotion. Sa atong emosyon, igsoon, kung naka-feel ka o nasakitan, arang kaayo ang Ginoo, igsoon nga motambal sa imong kasing-kasing. Kung naa kay trauma, gibetray ka, arang kaayo ang Dios nga moayo nimo. Amen? Because Jesus is our good shepherd. Dili o dili kita pasagdan sa Dios. Masakitan ang Ginoo, makakita nimo nga nihila ka. Amen? Bakak sa yawa, nga ingnon ka, luoy kaayo ka. Ingana na gid ka. Dinalagi ka kagawas ana nga bisyo. Bakak sa yawa, nga ingnon ka igsuon, nga dinalagi na maayo ang inyong pamilya. Dinalagi na maayo ang inyong relasyon. O igsoon, sa dihang muhila ka sa Dios, sa dihang nasakitan ka, ang Ginoo kauban nimo anang takna igsoon. Dili malipay ang Ginoo nga makakita nimo nga nagantos. Dili malipay si Jesus nga nakakita nimo nga nasakitan kay pinangga ta sa Dios. Amen? Gibantayan ta sa Dios, giamuma ta sa Dios, nag-care siya nimo igsoon. Mao nga as mga followers ni Jesus, atong ihatag ngadto sa Dios. Kay ang Ginoo igsoon arang kay siya nga makatambal sa imong gibati karon. Arang kay siya nga makawagtang sa tanan nimong kahadlok. Arang kay siya nga makapuli sa tanan nimong kabalaka. Kung gibati ka karon og kaguol, ihatag sa Dios, ihatag ni Jesus ug arang kay siya nga makapuli og joy. Amen? Arang kaayo si Jesus nga ang atong magbalantay, makapuli o kalipay sulod sa imong kasing-kasing. Kaya nga naman igsoon, He cares for you. Inay mong tapad, gi-care ka ni Jesus. Kada segundo sa imong kinabuhi, kada minuto, kada oras, kada adlaw, kada tuig, kada buwan, gi-care ta sa atong magbalantay nga si Jesus. Okay, next igsoon, last one, keeping the flock together. Making sure no animal wanders off or gets lost. Ngano man igsoon nga usa sa buhaton sa usa ka magbalantay ang keep man sa iyang mga panon nga intact sila. Kay ang usa ka karnero, number 1, dali ra siyang madistract. Ingnay mo tapad, daling madistract. Sama ra na nato mga batan-on nga sa dihang time na sa atong devotional, dali kay tang madistract sa cellphone. Amen? No? Nga imbes magampo ta, imbes magbasa ta sa pulong sa Dios, dali kayo tang madistract. Ang usa ka karnero, dali kay ni silang madistract. Sa sound lang, igsoon, sa movement lang, madistract na dahil ni sila. Ug maoy hinungdan nga mabuwag sila sa flock, sa mga panon.
ang usa ka karnero, nganong mabuwag sila, tungod kay dali ni silang mahadlok ug mapanik. Makakuan ra gani silang mga tingog igsuon, karaptil din na sila og dagan, nyawa sila kay bawasa paingon. Mao nga ang usa ka magbalantay, iya jud nang tabangan ang iyang mga karnero pag gather sa usa ka lugar. Kay nganuman, dali kaayong mahadlok ug mapanik ang mga karnero. Ug parehas ra pud ni nato igsuon nga sa dihang moabot ang sa point ta sa atong kinabuhi nga mga wa na to gi-expect ba, mga unexpected nga mga situation sa atong life, dali kayo ning makapahadlok nato, dali kayo ning makapanik nato. Naglibog ta kung asa tadagan. Mudagan ba ko sa Ginoo? Mudagan ba ko sa tao? Mudagan ba ko sa kong ATM? Mudagan ba ko sa bangko? O mudagan ko sa kong higala? Kay nganuman, ang usa ka karnero, daling mapanik. Inay mo tapad, panikunon ka? Basig ka, so sara ka, makuyawan na yun, no? Inay mo tapad, ay sig pangapi. para di ka ko anon. Dali, mapanik. Amen? Oh, di ta magkape, gatas na lang ta. Maoigsoon, nga digid kalikayan, nga sa atong kinabuhi, mabuwag gid ta sa kabubuton sa Dios. Di, mabuwag ang atong mawagtang ta sa atong pagtuo sa Dios. Kay nganuman, mapanik dayon ta. Pero ang nakanindot, nga sa dihang mo aksyon na ta, og pangluod sa Ginoo, mangluod ta, nabi ay layo no, ready mo tukob na to. Sa dihang, mangluod ta sa Ginoo, Lord, wani mo tubaga ang akong giampo. Ang nakanindot sa atong good shepherd, igsoon, si Jesus, is ready siya mo guide nato. Pinaagi sa iyang pulong. Amen? O ang atong buhaton, magampo. Pagampo, igsoon, pautanin mo tapad, magampo ka? Ang pangutana, kung magampo ba ta? Oh, di ba? Kay basig di po ta magampo, nagsalig lang taan, bitaw si Jesus akong magbalantay. Igsoon, di na to kalimtan, nga naato si Jesus ang atong magbalantay. Pero pangutanay mo kagalingon, unsay mong pagkuwang. Kay kung naatay pagkuwang, ni kang ata sa pulong sa Dios, nagbuhat tagdautan, matukob gikas leon, tukbo ni mong liog igsoon. O guman, biyaan ra ka. Magkatawara ang yawa nimo. O kinsa may luoy, kita. Ug mao nay buhat sa kaaway, pag-destroy sa matag kinabuhi nato. Kay nganuman, di siya malipay nga naa ka sa maayo. Gusto siya nga naa ka sa kadautan. Ang kanabitaw mga tao nga naa sa gawas, di naman wala may paki ang yawa na igsuon. Kay nganuman na naman niya. Maningkamot gina siya tukob nimo. Kay nganuman dili man kaiyaha. Unsa may makuha sa yawa sa mga tao nga naa sa gawas nga nagbuhat og dautan, di ba wala? Pero sa dihang ikaw nga naningkamot pagpangalagad sa Dios nga bisan unsa kadako ang problema, miari gid ka, misimba gid ka. Maningkamot na siya og tukob nimo. Maningkamot na siya og distract nimo. Padalan kag sakit. Gubuon ang inyong relasyon sa mama ngadto sa mga anak, asawa ngadto sa bana. Kay nganuman para maiya ka igsuon, maiya ang imuhang pagbati ba? Ang imong pagtuo mawagtang sa Dios. Mao nga ang atong maayo nga magbalantay nga si Jesus is maningkamot na siya, maningkamot dili. Tabangan ta niya nga mausa ta dili ta mabuwag sa panon. Ang ikatulo, nganong ang usa ka karnero, kinahanglan siya nga naa siya sa usa ka tapok sa flock igsuon, tungod kay dali siya ma-distract or naa siya sa night or darkness. Naa siya sa kangit-ngit. Nabutang siya sa ngit-ngit nga lugar. Ug ang mga karnero maglisod na sila ug tan-aw kung walay hayag. Mao nga nanginahanglan sila og magbalantay nga maoy mo guide nila ngadto sa kahayag.
Ug mauna ang buhat ni Jesus igsoon. Amen? Sa Luke chapter 15 verse 4, no, nga katunay 100 ka mga karnero, willing ang usa ka magbalantay nga iyang biyaan ang 99 para pagpangita sa usa. Amen? Sa usa ka buok. Ug mauna ikaw ug ako igsuon, gipangita ta sa Dios. Dili kita ang nangita sa Ginoo. Amen? Akong balikon, dili kita ang nangita sa Ginoo. Kay kung kita lay pabuton, ninduta kinabuhis pangkalibutanon, kalipay nga to, kalipay nga ri. Pero si Jesus ang atong magbalantay, siya, si God, nangita og way para makit-an ta sa Dios, para matawag ta, para makadungog ta sa tingog sa Dios. Amen? Hallelujah. Ug ending na ko igsoon. Nga sa dihang ang Ginoo maggamit og tao, pag-invite nimo sa Bible studies, pag-invite nimo nga mosimba, mauna siya ang usa sa paagi nga makakuan ta igsoon sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. Ang last igsoon, the shepherd brings the sheep to a safe place. Dalon sa usa ka magbalantay, ang mga karnero ngadto sa lugar nga safe sila. Pagbagyong udet, ang atong mga balay kasagaran nahurot. Amen? Nahurot ang atop. Pila na lang ang nahabilin. Ug salamat sa Dios ang uban nato wala na unsa. Amen? Ang buhaton sa usa ka magbalantay, iyan ning dalon ang mga karnero sa safe nga lugar. Ug usahay igsoon feel na to nga, safe ko sa akong kinabuhi kay daghag sud akong ATM, bangko sana all. Pagtanay mo tapad daghag sud imong bangko nga ra or ATM. Kanindot ka ano? Ang uban nato, maka-feel sila nga safe jud ko kay pila gud ka milyon na. Travel ra ko. Okay ra kay na koy. Unya na ko mga lagad sa Ginoo kay dagko kay igsoon akong kuan. Pang-share niya mo igsoon ha. Joke ra. Nganuman, ang uban nato, ara nila gibutang ang ilang kuan ba? Safe place sa ilahang kwarta. Gipanalanginan sa Ginoo pag-ayo para i-bless ang uban, wa na nakitaan sa simbahan. Kay nganuman, para nila, safe ko ani, kadaghang ko kwarta. Or ang uban na to, safe ko sa akong panglawas kay sige lang kog gym, no? Healthy kay kog kinanaan. Or ang uban na to, safe ko sa akong career kay ikaduhan ako sa boss, kadugaya nani, ako ning dauton akong boss, ako na mahimong boss. Para niya safe siya ana igsoon. Pero sa kinabuhi sa tao, walay safe diri sa kalibutan. Amen? Tanan, maguba. Maguba ang atong kwarta, financial. Kawaton lang nas kawatan igsoon. Wa na ang imong gold. Ang imong kwarta, daghan. Wa na. Wagtang na. So nawagtang na ang imong safe sa kinabuhi. Feel mo safe kay kaato. Usa lang kaadlaw, nakasakit ka. Abi nimo safe kay ka, pero di dayto. Abi nimo safe kay ka sa imong family. Kay love kay ko sa akong bana, love kay ko sa akong asawa, sa akong mga anak. Nya usa ra day ka sitwasyon, nag-away mo. Kay tungod ra sa kaldero nga nadukutan, nga gipalit pa to nimo imong kaldero sa Japan. Nya nag-away dahin mo, wala naguba na. Di na safe. Or para nimo, di ko taktako na ni sa akong boss kay ako ang pinakamaayo nga trabahante. Ako go'y musunod niya. Abi nimo safe kay ka. Pero sa diha dayto igsoon, gitaktak ka. Kay nakalimot ra kag login. Di ba? Why sense? Wa joy sense ang kalibutan. Pero ang atong good shepherd, si Jesus, is di siya musugot nga matibuaag ang atong kinabuhi. Amen? Is butang kita sa Ginoo sa safe nga lugar. Kung gibati ka kahadlo karon, dangop sa Dios.
kay makabatunta og safety sa presensya sa Dios. Walay lain or bisan unsa nga makatagbaw nato gawas sa presensya sa Dios. Walay bisan unsa sa kalibutan nga makahatag natog kalipay gawas sa presensya sa Dios. Walay bisan unsa nga naa sa kalibutan nga maghatag nimog security gawas sa presensya sa Dios. Amen? Amen. Last verse, Proverbs 18 verse 10. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and are safe. Amen? Ato tagag masipang pakpak ang atong buhi nga Dios. Jesus is our safe place because we can go to Him for protection, peace, and help in times of trouble. So ang duty sa usa ka shepherd atong balikon igsoon. Sa last nga part, our good shepherd si Jesus takes good care sa atua, no? Ilita niya sa good pasture. Jesus maoy nagprotect nato, nagcare nato. Amen. O gibuhat na ni Jesus tungod kay nahigugma siya nimo ug nako. Amen? Inay mo tapad, gihigugma ka pag-ayo sa Dios. Giatiman ta sa Dios. Amen. O ang aton takeaway sigson. Hallelujah. In the hands of the good shepherd, Jesus, we lack nothing. Amen? Hallelujah. When we are with Jesus, our good shepherd, we have everything we truly need. If you need love, care, protection, and guidance, naana tanan sa atong buhi nga Dios, sa atong good shepherd, si Jesus. Amen? Atong taganong masipang pakpak ang atong buhi nga Dios. Amen.